Ilha ang karaang pulong. Ang karaang pulong nga atong mahibaw-an og magatunan karong adlaw, ang pulong nga gipunting. Kanog mo ni ana no? Ipunting ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Sa mga sundalo pod o sa mga sharpshooters, ipunting. Buti pasabot, hit the target. Ipunting. Unsa may target nga imuhang puntarya sa Espanyol pa? Unsa may gitumong nimo? Mo na gipunting. In a figurative manner, mayon ta nga kinahanglan ang atong kinabuhi ipunting ngadto sa Dios. Buti pasabot nga tanan natong binuhatan, tanan nato nga pagpaningkamot, tanan nato nga pagpaninguha, tanan nato nga sakripisyo ug kahago, all for the Lord. Si San Ignacio de Loyola na sila'y sa mga Jesuits na sila'y motto na ad maiorem Dei gloriam. Di ba? Ad maiorem Dei gloriam. Ginoo maoy pinakadakong puntarya sa atong kinabuhi. Ug anha diha ipunting ang ato nga mga sakripisyo o kahago. Kay Ginoo mo'y puntarya sa tanan. Mo'y tumong ba? Mo'y sabot og pagpunting. Point, pagpunting. So kinsa man ang gipuntingan sa imong kinabuhi ron. Adto ipunting nato ang atong kinabuhi sa Ginoo. Ilha sayri ang karaang pulong.